Nagkatigom sulod sa Davao de Oro Provincial Capital Lobby kagahapon, Disyembre 12, ang kapin 500 ka mga partisipante gikan sa LGBTQA+ community alang sa 11 Provincial LGBTQA+ Congress 2023. Mismong si Governor Dorothy Montijo Gonzaga ang nangulo sa aktibidad agig pag-ila kanila sa gobyerno isip aktibong mga tigtampo sa kalambuan ug pag-umol sa maayong gawi. Nahatagan sab og oportunidad ang mga partisipante alang sa open conversation mahitungod sa panglawas ug HIV awareness nga gipasiugdahan sa Provincial Health Office. Gipakita sab sa mga partisipante ang ilang talento sa pagsayaw pinaagi sa pagsalmot sa gipahigayon nga TikTok dance competition. Gawas kang Governor Gonzaga, mitambong sab sa aktibidad ang mga opisyal ug empleyado sa gobyerno. Diin ilang gipakita ang ilang hingpit nga suporta ug pagsalig sa komunidad hilabi na sa mga miyembro sa LGBTQA+ community. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.